ABS-CBN mula sa produksyon ng Star Creatives. In cooperation with Junjun's TV Production, Prisons, Usa ka putos nga 1/2 kilo harina with dahon. With native na, with native na. Mga native man eh, mga nitibo. Nitibong unggoy mi. Tangan. One, two, Hello, good morning. Good morning, good afternoon, good evening. Yes, good morning to all. Mayong mayong buntag world. Mayong buntag Pilipinas. And welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. Sa mga bago pa sa atong channel no, please palihog ko og subscribe sa atong YouTube channel, Junjun's TV. Magtinga ang kampana para ma-notify mo sa mga bago nga mga video nga atong i-upload. Ida palihog pagugtanaw sa mga pahinomdom, idawat sa mga mamisos pohon ha. Don't forget. So karon mga kaigsunan, unang adlaw sa Abril. Today is April 1, 2021 ug niata sa kabukirang bahin sa Kambaol. With me guys are the Kambaol Tavines again. Yes, kapag ilang mga kauban tas mga bata pa ano ta, pero grabe magtuhod mga lodya man. Pastilan. Kurog man gamit siguro ning tuhod ani nila. Mga guys, karon atong lingaw ron, doon na tayo mga bagong lingaw rong adlaw. Maghimo taog taong harina challenge taron, mahato ni silang himuong harinahan nga harina. Mga harina. So, what's up guys, kay atong ipadayon ng atong content rong adlaw with Kambaol Tavines. Atong dyan ni silang tabangan kay arong managhan ni ilang tao sa ilang balay. Okay, so naangan pong materials. Ang materials is harina with gitara kay mga so come on, that's it mga guys, mga Junjuns, mga ka-Junjuns. A few moments later. So mga ka-Junjuns, diyan na tayo sa video sa among content sa together with Kambaol Tavines. Diyan, nag-prepare na meron sa mga paraphernalias. Unang putahe gibadang, usa ka 1/2 kilo, 1/2 kilo nga harina. Usa ka putos nga 1/2 kilo harina with dahon. With native na, with native na. Mga native man eh, mga nitibo. Nitibong unggoy mi. Sunod, pa nagkuha pong plato. Okay, so niya ang membro sa Kambaol Tavines. Magsaba na! Kambaol Tavines! Panganda mo kay na sure na makahibaw mo sa kanta nga itong kantahon ha. So niya guys, diyan na nabutang lang ko harina. Okay, ready na ni Gamo nagpupan. Ang sila okay say mga mechanics ha. Ay mga Kambaol Tavines, mga mechanics sa atong duwa ron. Okay, magkanta ta, sumpay-sumpay itong kantahon. So ang atong kantahon is Magngalan Ta Karon. Maglalangan ka. Yes. Maglalangan ka po sa mga nanalong. So sumpay-sumpay. Kitahin, imong termino na, imong nang kuhan. Imong nang kuhan. Kinahanglang na ay 5 seconds. Itong ihapan og 5 seconds. O di maka
Di makatingog dyan ang 5 seconds. Amo na emote mod. Okay? Ready? Okay na, okay? Depende sa itong kategori nga itong panon. Sige, lumbay. Lumbay. Lumbay karong pagsunod. Una kayo di mahutan. Okay. Final. Manal. Be, sa mga kan. Ge. Again! Magnalan ta karon, ngalan sa umanon. Ako ngalan talong, ug ako ngalan obra. Ug ako di ay Ayan! ako ngalan pichay. Ug ako ngalan kamatis. Ug ako ang palaya. Ako samsi kanang okay! Ako ngalan tangkong. Ug ako ngalan ganas. Ako di ay batong. Ngalan tangad. Ready? Go! Ngalan ta karon, ngalan sa kahoy. Ako si Togas. Ug ako si One. mo gani. Ug ako si Nara. Ako si Mangga. Okay. Ako ay One. Balik. Sige. Punishment. Ay kahalo. 1, 2, 3, go! Ayo! Ngalan ta karon, ngalan sa mga hayop. Ako ngalan baka, ug ako ngalan babi. Ug ako di ay manok, ug ako di ay kambang. Kung ako di ay baboy, Ug ako di ay baki. kanang bakihay. Ako sab si Kabaw. Ako di ay iring. Ug ako di ay Wow! 1, 2, 3!
Prutas. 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 Yes. 1, 2, 3, go! Mangalan ta karon, ngalan sa mga prutas. Ikaw ko? Ako si Biyabas. Ako si Sambal. Ako si Mangga. Ako si Santol. Ako si Santol. Ako ni ay kami. Ako si Paule. Paule. Ako ni ay si Lubik. Sunod na! Butong! Sige. Prutas mo yan. Ako si Apple. Wow, sosyal. Ako si Strawberry. Ako si Orange. Ako si Orange. Ako si Grapes. Bisa kasa. 1, 2, 3, go! Go! Mangalan ka karon, ngalan sa mga Barangay sa Alicia. Ako si Kambaol. Ako si Progreso. Ako sila Shinda. Ako na. Ako si Mahayahay. Ako si Mahayahay. Ako ni ay kaya. Ay, Mahayahay! Barangay Manggun. Mahayahay, poblasyon naman ko na. Walang makakatumba sa ato Unan na gambaon. Ready? 1. Dagan. 1, 2, 3, go! Gago! Okay, 1, 2, 3, go! Magngalan ta karon, ngalan sa malungsod sa Bohol. Ako ngalan Garcia Hernates. Ako ngalan Kandihan. Ako ay Taglaran. O ako sa Mabini. O ako sa Talipon. Ako ay Gumanak. Ako sa Sihagna. Ako ni ay si Ubay. Ako ni ay 1, 2, 3, 4. Lungsudan! Valencia, Luway. 1, 2, 3, go! Ano po, karang mga province sa Pilipinas? Province na po. Cebu, Bohol, Davao, Leyte, Dagan, Manila, Cavite. Ready? Go! Pangalan ta karon, ngalan sa province Sa Pilipinas! ikaw. Ako si Bohol, of course! Ug ako si Palawan. Ug ako si Cebu. Ako si 1, 2, 3. Manila. Tanda. Ako ni ay sa Leyte. Okay. Ako sa Cavite. Sunod ako sa Davao. Ug ako sa Davao del Sur. Ug ako sa Mindanao.
muna. Grabe sa kuan. Tanggap-tanggap lang. Hindi man jud na kuan kay ang kananay kuan man. Kananay tulungan ka kuaning Province siya nga kuan. Pero Di man. ay di na sa ang Mindanao is nagkumpos na siya sa tibuok nga kuan. Daghan ng mga provinces nga nagkumpos. Ba't Daghan na ang Mindanao? kay ko na sa Luzon, Visayas, Oh, yes. Mindanao. Oh. Kanang Davao, murag kuan na siya. Part na sa Mindanao. Mindanao. Oh, so na mga provinces so dili katanggap-tanggap. Dili katanggap-tanggap. What? Kanapod, kanang yan sa tao. Laki. Sige. Sayop jumangan. Di. Anday mas okay ra. Kung tayo akong gamit, ang gamit yun nga, ang mundoy. Okay ra, kay jumangan. Yun ato gamit yung magalingan. Kaya magdugay na paling Game. Ay, maestro. Ano na namin? Laki. Magkalata. Aron. Ngalan sa nga taong Laki. Ako nga lang tamak. Ha? Gitarista. 1, 2, 3. Wala daw avatar zon. Burang tag bulang mo diri. Kaso di malilang ko. Di ko masa. Tamak. Ngai matamang. Remark. Ang gaman. Tinor para nga di man angga. Kuan dito. Bata. Okay na ko niya. Bulang oy. Kana ba sa kulang? Bulang oy. Danas dag. Tanang mga nilalanganas. Tanang mga nilalanganas tubig ug sa dagat. Okay. One. Magnalan Dali na. karon. Ngalan sa mga bulang oy. Isda. Nilalanganas sa dagat ug tubig. Langoy. Ako si Pantat. O ako si Hawan. O ako si Tilapia. O ako si Langi. Ako di si Karpa. Ako si Tupito. Ako na si Bakit. Wala ka na Bakit. Tanan mang mga nilalang nga nasa tubig sa kuan. Acceptable tanan. O sige. Ako si Suso. O ako si Surot. O ako Cebu Ayam. Langoy na ha. O ako si Dolphin. O ako si Buadza. Parang lingaw. Nakatutuyan, champion. Bakit ako daw kita ka? Peta daw daw naw nga. Kami yun. Ang kinadaghanag puti. Dira. Ang wala na pilde. Yay! Kami! Yaba ko! Yaba ko! Wakoy lang. Yes, successful. So that's it mga ka-junjons na mga katusok. Super lingaw kadron mo padron. Among video ron with Kabal Kalay! Magsaba magingay! Yay!
Bahog. Okay. Sige, sige. So, daghang salamat mga ka-Junjans, and I do hope nga nalingaw mo sa among palabas ng adlaw. Welcome to Alta Mines. Napagaw ko, grabe lingawan ako. So that's it, and don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel, Junjans TV, and of course, Kambal Yes, magplano na po may konsaya mong sunod buhaton. Salamat, and bye-bye, mga jukot to. So ako i-shout out ang special forces nga mga team tusok sang Kikoy member special forces. Okay, so nagkasalamat din dyan, no? Unang-una, mega love shout out Ma'am Boholana in Norway. Okay, so nagkasalamat Boholana in Norway. And then next, mega love shout out Eastern Norway Boholana. Okay. And of course, mega love shout out Butchok TV. And mega love shout out Flora Reds. Yes. And mega love shout out JR Official Vlog. And of course, mega love shout out Denise Vlogs. Yes. And mega love shout out Jovlar TV. And of course, mega love shout out Arsap TV. Okay, so daghang salamat ninyo mga ka-team sang Kikoy, tutok sang Kikoy Special Forces, na. And of course, mega love shout out Robisi Magala. And also mega love shout out Jeff Amora Vlog. Mega love shout out Maria Jeanette Scarping. Hey, thank you so much, Ma'am Maria Jeanette Scarping. Of course, mega love shout out Mark Boholano. And also mega love shout out Melvin TV. Mega love shout out Gina Vivi. Inday Daya Bersano. Yes. Mega love shout out Danish Filipino family. Okay. Of course. And of course, mega love shout out Nell and family. And of course, mega love shout out Angel Man. Of course, mega love shout out Art at Maze Rome. Okay, so thank you so much. And also, mega love shout out Pamilyang Laagan Channel. And of course, mega love shout out M. Henson Vlog. Yes. And also, mega love shout out Eric Lord Escobido. Yes, ang boardmate sa Tabaos Boarding House sa Tagularan. Thank you so much, Eric Lord Escobido. And of course, mega love shout out Jaime Pare. Shout out Fromky a T Joy video.